usa og mga kinasun sa kadaplinan sa atong mga kadagatan mahimo nga imo ning mapunitan. Kini adunay external skeleton o iyang puy-anan ug adunay taas nga lawas ug mga tiil. Kini mao ang Faguroidea sa iyang scientific name, hermit crab sa Ingles ug mas naila sa pangalang umang. Ang local name niya, kung ato lang ni kuan, umang. Anong nga siya umang? From the word umang, kana bitong hinay lang bitaw siya mag-move. Pero surely ba? Dili gini siya ingon niya madali-dalion. Magkamang siya, pero pag nasiya'y kontra o nasiya'y kuan, mutago siya, pipos kay siya. Kaya lang gani kay dawat limbyo. Matawag na to ni sa dawat limbyo. Ay, yung puyo nigbalay nga, wag gini siya iyang balay. Take note, kung inanin niya sa kadako, mangita na po ni siya og dako-dako nga kumpurma o mukumpa na siya. Ug tungod niini adunay kompetisyon nga gakahitabo sa mga hermit crab kay usahay gamay naman ang bakante nga shell sa ilang palibot nga mapaigo sa ilang nagkalain-laing gidak-on. Daghan kay siya makita nato kaning mga lugar nga dili limpyo, nga baybay. Kung tag dili limpyo kanang wala bitaw gid kayo gina kung sa beach di man nimo ni makita ni kung sa beach kung nga gid mga giayo regular gyud di kay nimo ni makita pero nocturnal ni siya. Yung tag nocturnal active siya sa gabi. Ala dawat limpyo ni siya. Ito yung dawat limpyo. Kung siyang makita din nga kakasudlan, sulod ni siya para protektahan niyang cell. Kaya kung unsa ni siya ka mo protect siyang cell, kung imo na siyang ipahipos, hipos ang hipos gigayo. Ug kung kikinahanglan sila makig-away ug mapatay aron lamang makuha nila ang gihandom nga shell nga maoy ilang puy-anan. Tungod sa kagagmay ni ining hermit crab, aduna sila'y daghan nga predator sama sa fish ug octopus. Ang iyang role sa environment, dako gapon sa role. Kaya mga baybay na to, sila nagapanglimpyo. Kaya makita na to ni siya. Nasa paraan niyo, dili nimo na makita dito sa may tubig. Dihara gini siya aning walay tubig. Nakabantay ka ning dagat, ning balod. Magdala ba ning mga hugaw kaning ang waste, di ba? Gikan sa laod. Unsay mga waste din na ihana din na. Sa binjer mo ni kusog man gyapon ni mga lugon say na din na. So kung ang baybayon nga mga tao nga dira malibang, makakita po tani nga galatay-latay ra pud siya. Galatay-latay pero nagtilaw-tilaw po siguro to siya. Sa binjer man siya kung wala ni sila, sa may gapanglimpyoan ang mga hugaw din na diyan ang dagsang anang baybay. Sweeper gini sila saning sa coastal areas. Gigamit usab ang hermit crab sa mga scientists ug researchers sa pagtuon sa epekto sa polusyon o coastal change of wildlife. O karon na atong nahibaluan kung unsa ang kaymuan ni ining umang sa atong kinaiyahan. Kini si Aegis Antones Galvez nagaingon, isa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og bili kay kini tipik sa balanseng kinaiyahan.